Kiss mo. Ay. Bakit eh? Kabade, siyempre. Oh, ipapakabak siya kayo. Okay. Man, si Don to yun. Siyempre, siya. Dude, Dito ka dude, mo. did you eat me? Dito ka mo. Mga ito, sino bro. Bro, shut up bro. Yan, tiyati yan. Bigay. Drama, tiyati, bela. Bigay pa ka ni. Ayan. BK birthday ko alin arto yan ayan Ruicho. Alhamdulillah. Ano pero? Mintu. Tu. Ay, sumo. Ang tulong. Ano ka ngayon? Ang tulong sa mo. Apor, vemo ni tikat mo. Ang tumilaw sila mo. Uy, ano vet? Nang ba ito yung pagkalo ko. Sinta ka film mo mo interesado dito. Ay, kolmen nagan shoki. Tilutok. Lero na kina. Eso to go. Ati. Ipuku. Kita apa ting tu yang tu tu. Ada ini tunggu tunggu ini Kau tidak mau satu over lagi. Sing ada sing kuha barve mai donom. Ivoksa. Ijolo ne o. Oksa mi. Oksa di. Ivoksa. Ito yan Roy. Ah, Kek kajai tola. Tola. Chiba aha. Oh. Mingte yan birthday cake sa BK birthday cake. Ibade keki. Ano di? Dan